dako na pud ang dagat, murag nadlok na pud ko guys. So sama sa una bitaw kanang dagko na pud dagat. Murag na pa magkuwang ni among siwol guys na ay wa matiwas ani. Tapos tumoy to Ginala pala kitag kwarta ani guys. Og sa isis kakilid ani guys, wa pa magkaayo ni siya pareani. Rag giuna jud na mo katubang guys kay mao tampak man sa hangin og bawod. Og amo pang giabagan og aliw kahoy aring kilid guys kay aron ang bunbun lagi dili mo hawas na. Kay bantayan lagi nato puhon og simbako og mudag ko na pug dagat sa maani Anam-anam guys ko tus makitag kwarta. Manuhol mi ani mangubkob guys. Gaman nila may kuwang dapit na lang po na aning kilid. Ang butog asa na po tag kwarta ani puhon. Mangita ta guys. Ang sa akong pagtuo guys, mo pisik paghihapon pero nagdagbintahan kay murag dili na manggajud laktod mo sudyod ang dagat. Mao na nga murag dili kayo hadlok. Kaya wa pud na guys dagat atubang among Pinoy-anan. High risk kayo guys. Ug sa wa madugay guys. Nakita na ako si Mister. Nawahay galing po ko ani guys. Tuhan makugmata. Nagadyo may kain na maon. Unja. Bet. Maapil malagi ko Tuhan guys. kugmata. Kay ako ramang pilagay mamaon. Si Mister. Ganina ra din mo ni Donggo. Maon nga manghabol ang mata pagkabuntag. Ingkog mo mata ko kay magkali ako. Saka anak yan atuog pa. Wa man tay mamulad. Ha? Nabay isda Bert. Pag sure oy. Wa de kaage? Oh. Yun anig dyan ang managat. Ha? Sagol itong bahaw kay paon itong gagmay na. Rumag ni unos. Uy, masapid ko na. Unusan na. Wa man. Kana di ay ang lago man na. Mao na giingon nga dayan-dayan sa kinabuhi. Nga dagat nun. Mao. Pagiro. Pina mo didahang graba sa mang kuan sa. Kinsa maran? Dako nag-aho ang mani. Budag ko dyan na siya paintan ba? Sus, gahapon na nagat arang uwan na dihay. Kuha guys, pero karon way uwan na. Zero intawon, ha? Wa ko kahibaw, na pa bay bahaw. Aw, gipaan mang alan gabi hapit na siya makompleto guys. So, bukad. Sus, arang gadyong humutag magabi Labi na bitaw og ganang way hangin. Sus, mga limyon pag-adyo dresod. Lamiag na ingon ani sus. Kani pud pampud mo buwak sila Kana no ni bolak di padugay gibutang na ho ana ni buwak. Humot po na siya guys, mao gihapon ka humot ari. Para na sila og baho.
O katupong ako ang queen. Ito akong queen adto ba? Adto, kadto. Humot pod, maor pod ni sila kahumot kani. Sarang nga yung humota. Queen of the night. Arwaka. Wa pa mo tumod ang uban atong atuon to ra karon taon. Ani tumod na si Junior Berto guys atong atuon. Baka entay kaluyan. Kagahapon na zero man si Ja. Ambot ka karon og duna ba? Ato ang subayan guys og naa ba kay si kaluyan day karong adlaw. Isdaan ka doy? Adoy, hala, mamaak tingali na oh. Ha? Manumbag ra ni. Sugsugon magud ni siya. Sugsugon magud ni mo na mugara ng iro. Uy. Adlo ka man ka oy. Gikan man manong lagi nang. Ha? Bugam to kagikan. Gikan alas 2 sa minutala. Nabawi go to sang gabi kalas 11 pa manigikan. Kisa man na si Aladdin? Ha? Si manong. Napay ka nimo, doy. Ay, nalaga si Aladdin. Sang buok, medyo na gud lamang. Wa masiro sa kabuok. Sige na. Apit ra. Hapit si Papa Zero ay. Ha? Zero. Zero. Gidag balik yang paon kay Zero man. Kay basing kuno kuan. Ipaon na po kay na Zero man. Yaot di makuan og paon. Basta suba guys, oh, bulingon na. Gikan magud nagbaha gaw itong sang adlaw. Kana kaya po na mga 2 kapin. Ha? Anak siguro. Ha? Ay, atod man naman. Kapit mo to kay. Gawat-huwat tagi ko ni dyan. Kay ahong i-vlog. Hapoy i-vlog nga. Gidunggo marinyas. Sambuok ra. Iyo do kay katon. Katon niyo mong paon. Katon niyo tagi palit no. Are ra mo dunggo kay. Iyo ta. Wah. Hala na hagbong. Ha? Ya. Pila ka ba? 5? Ay! Lambo ka nga. Takla yun. Takla day ya. Wah, ya mo. Manong. Si Manong nagurpon kay gahapon. Gitubasan si Manong gahapon way kuha. Okay, ako ray kuha din. Lansian, may kuha lansian. Ma. Napa may kuha? Uy, na pilang buok.
Wa madungog. Katay sida. Sida radyo ng kamao. Bawi ko gahapon kay na zero man si Jan. Aw, zero mo to siya gahapon? Unday managat gahapon an. Lubay. Bukbok na isang buok. Bukbok ato sa. Awesome. Ilang ka pa bilang. Zero lagi. Zero. Sakay silang ya. Wa ko iba? Siya rin sakay ko. Double sila. Agi sumpay lah palang rin lah. Tuwa kay wa kapaon. Abi ko kumlag mo kay tanaw-tanaw kasi des pagapat yun din. Man bira po diha po ni tatalan. Ako kinaraning ko kanuo. CR gani kaane rane naman ko. Kuan man keto na si Antone murag green na dapat sa tarika na murag ana ito. Oh murag na ikuan. Di dagikan bro ni. Na may ga. Na may mga pito ko ni. Nay na malangan na blue color. Mao lagi sa to. Dili, blue na. Ha? Mo tagadis na. Na babo ng kalagang. Agalagat ba bro? Ba na may kahon unsa ni. Blue color. Gamba pina nagna. Murag dili, murag normal ra nga kuan. Karon mo kita na pumulta pod. Tuwa man padung ato kamuhay. Namo tayo nangandad duha padung ato. Nay usa. Mga to Tony siguro. Ang rasa din ni gigan lang siya. Ay unan do. Kesunod reme. Wapo ko pag bitang mo putak siguro nag-area. Hindi ko sila kesunod. Amo to gidan to pay awad. Na sambok ni Jan? Ako na ba? Yung isa ka pulo o. Pasensya na mo guys, ug mara po ilingaw nako karong adlaw. Ug ako mo yun guys, bye-bye!